mga baday, palihog lang. Welcome back sa kung channel, mga bayot. So, kung bago pa mo, please subscribe na yun, no? Dayon. Hit the notification bell para update ka sa mga video. Sure ko nga malingaw ka. Pero as of now, mga baday, kay mga tuta sa itong amika kay Pakas, no? Time check, ay sa kung bukis tinyaw. Time check, it's already 10:33, tapos ang kaon kay alas 11:30. So dapat mag-unat ta kay para di ta mahugdan sa kaon, di ba? Sayang kay ang lechon or nabay lechon kung wala. At least di ba makaunat ta. Anan karon mga bayot, paingon ko sa babaw kay mag-apas ko ni bunil kay kuyog ni kay maulog yung kubayog magkaon dito nga akura, di ba? Palihog lang. Sige go. I-update ramata mo na ako mga baday. Palihog lang. Bye. Before ba na ako ma-out mga baday, no, happy 1K subscribers! Libre ko ba yun nga nakaabot ko 1K sa kadugay na sa panahon nga ga-vlog ko murag 2 years na dagway. Oh, pero gawin hunong mansad ko kay kapoy manggujude siya. Din salamat kay mga bayut ha sa mga ni-subscribe. Tanan bye. 1 hour later. Hi mga baday, kuyog na ako ang pinakakusgar nga burikat nga gifinger og senior sets. Please welcome po na mga bayan. Halo! Ay! Nahalo ka baday. Halo mga bureng baday. Ay. So karon mga ready na ba ka sa podcast mo kailangan mag-una jud no. Time check 10:33 to na karon kay time check it's 11:00 kailangan makauna ta sa balay day kay para ang pagkaon dili ta mahutdan kay kita mo makauna. Ang venue kay nasa lang balay. Yes. Kinsa to pamisaan? Hukay lang. Ay! Pero Fiesta siya or birthday. Pero unsa may ma-feel nimo ron day? para ready sa leksyon. Ay! Ay mga day, time check, it's already 11:24 and then paingon mi musakay dai mi sa papa ni Lyra no og tricycle and then ay ta libre siya. So laban na mga day, update lang tamo makakaon na mi kay gutom na kay mi na anak mo bilat nga oh where's the dick. Hey, bye. Nga. Mga day nag-TikTok day manugi ka no. So insert ang TikTok dayon. Mga day, happy na alas 12, film nahutan na mig tula-tula. Nahutan na mig tula-tula mga bayot, palihog lang. Then, tungod sa kong kalagot, no, kay. Day, tabangi bitaw, may alas 12 na bitaw mga day. Pero wala, gyapon naabot ang mga pisting yawa. Tapos wala pa gyapon sila i-update, ma'am, kay magsakay pa mig tricycle and then nilakaw ko sa bali alas 10. Kay lagi para di mi mahuddan sa tula-tula, sa humba, sa pinaksiw. Pero wala may naabot mga bayan. Okay ra taman uto tagalauna diri bayot. Palihog lang. So karon mga day, palihog lang ikabot nila masumbagan gyud ato mga pisting yaw. Kutukutuhon jud nato ni. Bayo nga baday, update lang tamo. Tura na, isa day kay makuha ako. Maglagot ko rin. Ang pinakadugay. Say hi sa akong vlog. Hi! Ikaw din. Abi kay laisyo na kay buka. Ita na si kaayo. Ay, nagbuhok day. Maana sa, uy, kasi nga yung duha. Ako, ay! Uy, pwede kay gawa lagi karmayon. Ano man? Gatalikod ka. Ay, taas day. Gatalikod ka. Ay, day. Manuti ko sa akong vlog. Burikat. Ay, wait. Atay, manupig day, uy. Una, unya na. Hindi ka, wala ka din. Nireklamo na biya siya kay Lugay ko kay muma, kay gutom na ko nung nahudan ko tula-tula. Ning mag-makeup na ko niya, sig kakampat yung kakirig-kirig na. Ay mga daytime check, it's already 11:41 dayo na namin, nagsakay namin sa tricycle, sa Lamborghini tricycle. And then, karon mga bayot kay, laisyo na kay Gis na ang pretty guy. Diba? Pasalamat kay medyo ka, nakaabigam ni nila. Pero laban lang yapon. Ahe! Party viewing! Ahe! So karon mga bayot kay mga abot na dito habang wala na siya vlog kay mag-video. Hi!
Sige, bye mga daing ma. One eternity later. Pagday na abot ng Mika una. Ay! Kaon na. So let's go mga ninaan. Diri ang... Kaon sa ilan dahil kaon na. Kaon na ni. Farm lang. So, ready na ba mo makakita sa debutan? Ay! Gawas pa yun, gawas pa yun. Ay! Happy birthday Happy to birthday, Day. you. Thank you. Pasudlon man kaya ni. Day, suday. Giday. Thank you, Giday. I love you so much, Day, ha? Suday. Thank you, Day. Oh, plato ni mo ning, plato. Hi, babe. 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 Gisabel. Gisabel. Baby. Oh my God. Ay. Ay, mga ay. Say. Aesthetic. Di ko ganahan na maubod sa aesthetic. Ay. So, sa ito mo diri day. Tuli kasi ano. Ay, kasi ano day day? Ay, Hi. hello, happy birthday, guys. Babe, Juliano, diri na, babe. Thank you, Day. Sa kadugay sa panahon na ako kakaon-anan mo suko kay ko kay dugay kay mga nga putri lang kay mga mo. Wala ba lang naman. Hala! I'm so emotional kay nakita na gyud, nagkita na jud duwa ka man ang igsuon. Ay! Pero feel ako guys, dili jud ko mo ang connect kani ako nagsuot. Sumuang kun pud kay Oo, igsuon. nakita naman na mas masurahan yung lupa. Sige na More siyang, ang angga niya kay Pampers. Nga imuha Kay ikyo. So mga Day. Pampers ko ka ikyo ko kay naong bayot. So Happy birthday bayot. Day happy ta jud ang kaon. Abit na lang 5 minutes na lang. Yung laban lang, nag-wish na si Kim, an-ana na siya sa kong kwarta gani. Grand opening sa Gaisano, let's go! Yung wala siya kita gani mo. Ay! Amen. Ang baby di ay, pero oh. Daghag ng utana nga nung gwapo ko wapo. Say hi sa... Say hi sa... Thank you kaayo. Kaya ko kutsara day, maid. Ay, day, thank you kay day ha. Kaya hindi ko 5 raso. Oo. Basta na ako aning makakabalik. Ayaw ko tang tula-tula bayot. Ako may kamar. Laira, tarunga, Laira. Kabalo kung pay gamay-gamay lang ka pero go laban ag yun. Kung wala pa ko kasuliin, anak, cake na ako dyan. May mga day murag wala pa jud mi na busog no. Wala pa jud mi na satisfied kay murag ang spaghetti jud. Ang spaghetti. Baby. Halugas ako Juliano. Uy, para sa vlog dali. Ay! Dali. Ulo to ba yun? Ay, naman naka-amiga ko ni Gisabel. Thank you kay Diha. Love kay kanako, Day. Thank you kaayo, Day. Muna. Mukhaon ka, Day. I love you, Day. Thank you kay Diha. Amiga pa dito, ha? O iyong. Unya, Day. Nakakuha na yung mga bayan. Hi, mga Day. Wapa siya may nakontento, no? So,
Ang watang mga sala, kilami kaayo, murag sinag jud siya sa akong mga pananaw. Ang mga pagkaon. So thank you kay mga baday. Nicole Kaluwag, baya ko day. So, ano ko, ulam of the day! Hey guys, so today's ulam of the day, ayan. Chloe Kaluwag, Vince Kaluwag, Egg kolowag. Ed Kaluwag. Hi mga day, hi mga baday. It's 3:12. Tapos, naa pa mi diri nag-karaoke pa mi and then i-update na ta mo ig mga hawa na mi diri sa balay. O gikapoy na kayo ko. Sorry mga dewa na jud ko naka-video no kay gikapoy na jud kaayo inyong baday, palihog lang sabta lang ko. Subscribe na lang jud mga baday.